Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon atong padayonon sa pagampo ining santos nga misa nga mahunong na kining pandemic nga may hasol o may kalas na og daghang mga kinabuhi sa tibuok kalibutan. Ato sang ipadayon sa pagampo kuyog sa atong mga pamisang gibasa karon ang pangaliya para sa atong mga benefactors o sa mga donors nato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Jesucristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Ug niadto unyang adlaw, musangpit siya kanako sa pag-ingon. Akong bana, akong Baal. Kay wag tangon ko sa iyang baba ang ngalan nga mga Baal, ug dili na gayud kini niya hisgutan. Ug niadtong adlaw, himuan ko sila kasabutan uban sa mga mananap ug sa mga kalanggaman ug sa mga mananap nga magkamang sa yuta. Ug wag tangon ko ang pana, ang espada ug ang gubat, ug pahigdaon ko sila nga layo sa kakuyaw. Niadto unyang adlaw, tubagon ko ang pag-ampo sa akong katawhang Israel. Pabunokon ko ang ulan sa yuta, ug ang yuta muhatag og abot nga kalanon, mga ubas ug mga olibo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Mahimayaon ko ikaw, adlaw-adlaw ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud siyang daygon, ang iyang kadako dili matukib. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang tanang kaliwatan nagadaig sa imong mga buhat ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila sa kasanag sa imong mahimayaong kahalangdon ug nagasaysay sa imong katingalahang mga buhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Nagaasoy sila sa gahom sa imong makalilisang nga mga buhat ug nagabutyag sa imong kadako. Nagasibya sila sa kabantog sa imong naghingapin nga kaayo ug nagaawit nga masadya sa imong kataron. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako gugma. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babay, apan adtua siya ug gitapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya, usa ka babay nga gitalinugan sulod na sa napulog duha ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug gihikap niya ang sidsid sa iyang bisti, kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lamang ako sa iyang bisti, mamaayo gayud ako." Milingi si Jesus ug nakita niya ang babay ug miingon siya, "Ayaw kahadlok, anak. Ang imong pagsalig mo'y nakaayo kanimo." Ug niadto gayong gutlua, naayo ang babay. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, "Gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Tungod niini, gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gikuptan niya ang kamot ug mitindog ang bata. Ug ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo nagpakita og duha ka okasyon diin ang gahom sa Ginoo grabe gyud kaayo dinhi sa kalibutan. Iyang gibuhi ang patay, iyang gipatang-on ang sakit nga hemorrhage sa usa ka babay nga 12 na katuig nga nagantos sa iyang hemorrhage. Nining duha ka okasyon ingon gid ta nga nothing is impossible with God. Tuo ba mo ana? Oo. Okay, tuo mo. Kadtong bata nga iyang gipabangon nga namatay, unsa man to siya pagkatapusan, namatay gid to o wa? Namatay o wa? Wala. Buhi pa to hangtod karon? Uy, tubag mo eh. Patay na eh. Og buhi pa to hangtod karon kasi taron tong panabi. Wa na eh, patay na. Katong babae nga 12 ka tuig nga gitalinugan, niya naayo siya paghikap sa sidsid ni Jesus, buhi pa ba hangtod karon? Patay gyapon. So kining healing, kaning pagpabangon sa minatay nga mabuhig balik dinhis kalibutan, temporary ra ni siya. Unsa may tumong sa Ginoo ni mag-magic dili. Iya lang gipakita nga dinhis kalibutan lumalabay ang tanan. Pero kay niaman ko kun mukuyog lang mo nako mahimong permanente ang inyong healing didto na sa sunod nga kinabuhi. Kuyog nako. Permanente na sad mong buhi didto sa sunod. So dili ta mo hunahuna nga kining healing nato dinhi permanente, dili oy. Katugan ni Father Fernando Suarez, may he rest in peace. Bata pa man to, manghod man to nakog mga 4 ka tuig. Nya 40 pa tong kusugang mo healing. Hasta siya patay. Di ba? O nakamo diha magpatambal gani mo sa doktor or sa unsa pa diyang mga healing, ayaw pagunahon na nga permanente na nga healing. Unsa mo na siya? Kanang maingon ka, "Pader, pre-overi ra ko, pader, kay gihilantan man ko." Inig pre-over na ko, maingon din ko, "May ratag matiwas ka." Adi, ang ingon sa ko, nga Ginoo ayuhan niyang hilanat. Ana, pero
Hinaot unta nga di ta maghunahuna ba nga permanente ni nga ang akong sakit dinhis kalibutan o kining akong kamatayon ako gining likayan. Dili kadto gipakita lang to ni Kristo hasta siya mga apostoles aron pagpakita nato nga makahimo ra gyud ang Ginoo kung gusto siya. Pwede ra gyud niya buhion ang patay, pwede ra gyud niya nga ayuhon ang sakit kung gusto siya. Pero kay part man sa iyang plano nga mga matay kita dinhi. Part man na, di sana niya i-violate. Moabot yung panahon, mamatay gyud ka. Muna kamo diyang nanimba, mga matay ra gyud mo. Ibutang ginasunahon na. Pero nindot nang mamatay ta nga misalig sa gahom sa Ginoo. Nindot nang mamatay ta nga nahigugma tas Ginoo. Nindot nang mamatay ta nga suod tas Ginoo. Mao nay tumong kadtong babae nga naghemorrhage siguro gyud ko suod na kay to siya sa Ginoo pagkaayo na niya hangtod siya namatay. Kadtong pamilya sa babae nga bata dalagita hasta tong dalagita nga bata nga gibuhi ni Kristo hibaw gyud ko nga suod na kay to sila sa Ginoo. Nga karon kinsa may mas suod sa Ginoo, sila o kita? Tubag, katong babae nga naghemorrhage, katong bata nga gibuhi, bisag patay na, hay may masuod ron sa Ginoo, sila o kita? Wasan mo kay baw. Kita mo'y masuod sa Ginoo, nga naman, gikaon na gid nato siya. Nikaon na tanya, ni suod siya sa atong sistema, masuod siya nato. Nisuod siya sa atong mga ugat-ugat, yan na siya sa tanan natong lawas, kay gikaon nato siya. Pero ang pangutana karon, musta man, suod mo sa Ginoo. Sige man gyud mog simba din suod mo sa Ginoo. Na hilom na. Klaro kayo ng mga naong ninyo Mao na ang kanidi ay pagpakigsuod sa Ginoo gakinahanglan ni siya og paningkamot, desisyon ba, effort. Ang Ginoo ni offer na matud pa sa first reading, himuo na ti kang asawa, ako kang tagaan sa akong gugma, sa akong pagkamaunungon, sa akong pagkamapinanggaon, sa akong pagpasaylo, ihatag nako nimo. Din aka magsigig pangita og pamanhunon diha, asawahon na tika. So ang Ginoo gusto gyud makigsuod, di ba, kanang relasyon dinhis kalibutan. Ang pinakasuod nga relasyon kana gyung relasyon sa banag asawa. Pari og madre di kayo. Kana gyung banag asawa. Kisa man dinhi ang mga minyo. Kumusta man suod mo sa inyong asawa og bana? Kay nganong maingon man kung mo'y pinakasuod. Kay 24/7 magkuyog na sila. Hastas paghigda, magduog na sila. Kami og ang madre di man mi magkuyog. Maghigda usahay. Pero lagi to sila silang monasteryo di asan medere. Wa mi ana. Kamo ra gyud mo'y perting suora, banag asawa. So gigamit nas Ginoo nga pagpakigrelasyon kanato nga ako ang bana, kamo akong asawa. Nya bana siya nga gamhanan, bana siya nga dili mamatay, bana siya nga puno sa gugma, bana siya nga maluluyon, ug bana siya nga maalimahon. Ang problema na lang doon naman sa goy mga asawa nga mga bit. Nga naman di ay bana ra di ay mga bit. Kung saan man pagkabit sa bana, kung di sa ito mga bitong pikas. Na. Nya kamo, wa mo mga bit. Ha? Wa mo mga bit. Pananglitan ron sa imong pagpakigrelasyon sa imong anak, wa nimo gamita ang batasan sa yawa, kanang sigig pamalikas. Mamalikas gani ka, nangabit na ka. Ana. Kanang kadaw, wa na nyo gamita. Di mo daw sa inyong yuta.
Di mo daw sa inyong balay. Di mo daw sa inyong kwarta. Di mo daw sa inyong tanom. Oh, tutok mo muna ako. Kana ginagmay pa kay na ha. Nya kanang kadaw kinsa man ang batasan. Batasan din na sa atong bana na si Jesus. Di oy. Batasan na si demonyo. Nya nangabit na ta. So kada nato buhat og sala nangabit na ta. Nakigrelasyon na ta sa kaaway ni Jesus. Mao na ang ato rong challenge, masakit man ta or mamatay, magkalisod man ta o mahayahay, kinahanglang muunong gitas Ginoo, isipon nato nga kining tanan mao ni ang gidesign sa Ginoo. Nya ibutang din sa sungunahuna nga dinhis kalibutan dili gyud permanente ang atong kinabuhi. Mangawa ra kita dinhi. Muna ayaw na kayo palabi og kaguol kung mawa ang imong mahal sa kinabuhi. Kay ang importante nimong buhaton suod gyud tas Ginoo. Kana bang mga matay tang suod sa Ginoo, wa ta magsigig pangabit ngadto sa demonyo. Unsa toy tubag nato sa Salmo? Sinanggana, ang Ginoo maayo og maluluyon. Atong ilisan, ang demonyo dautan og way kaluoy. Ana ra? Nya asa man karon ani kisay mong pilion kanang maayo og maluluyon nga tao o kanang dautan og madagmalon. Ang maayo og maluluyon. Amo na kanang inyo mga koral ayaw na gubaan na. Ang yawa mo'y gatudlo ninyo ana. Kanang mga utang ay na nagkolekta ha, ang yawa ay nangolikta na. Di ba? Kamong mga bana, ayaw na mong pamakak sa inyong asawa, kayang yawa gatudlo ninyo ana. Kamu sa mga asawa, utrosan mong mga bakakon, ay na mong pamakak. Kamong mga ginikanan, ay na mong pamalikas anang inyong mga anak, kayang yawa gatudlo ninyo ana. Ako sang pari, di sa ko magsig pangulikta, yawa sa itudlo na ko. Okay, manindog na tayo, maapil gining pari da. Mga igsoon, ang paglaom nagagikan sa atong pagtuog, pagpakigsuod sa Ginoo nga nahigugma kanato. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga kaparian, kaobispuhan, ug ilabi na gayud ang atong Santo Papa, nga ang Dios magamping ug maglig-on kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga anaa sa gahom, makabaton sa bertod sa pagpaubos ug pagkamaluluyon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton na nataptan niining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug uban pang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug sa mga ug nga panalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay mudangat sa Dios longging harian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo.
Dios sa langit ug yuta, kaluy kami nga nagdangop kanimo, dawata ang among mga pangamuyo, nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my claims, the joy and the pain, I make them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton Dawaton ta sa ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug himaya sa iyong ngalan, alang sa kapusplanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdalak kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab ka. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo, kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat o gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya o pinaagis pag-ula sa iyang dugo didto sa cross, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat o nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga way katapusan alang sa tanan nga nagaalagad kaniya. Busa uban sa mga kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagdaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kaitasan. Daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo ang balik na Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi ng among gipamisahan karon, malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Pero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang nga magmamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. kita, O Ginoo, dili unta kami mohonong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahason sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inumanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Paliho. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang closeness with God, kasuod sa Ginoo. Nya ma-maintain ra ni nato kung di kita mga bit, dili ta mo himo og sala. So ato ding ipahibalo dinhi nga kaning nakapanghatag tag bugas adtong og mga dilata, 5 kilo nga rice o 3 ka dilata corn beef o beef loaf ni adtong Sabado. Mga almost 900 ka families ang atong nahatagan dinis parokya, mga kabos nga pamilya. Atong ipakpakan ang mga donors o ang atong gracias Ginoong nadawat. Salamat kaayo. Nya padayon tang magampo para sa atong mga benefactors
Mura naman tag secured sa stained glasses, pero napamantay umaabot nga stained glass nga himuonon na nasa tay reserve. Ang ato na lang problema karon kining atong bayranan sa atong mga contractors. Mao na nga maghangyo ta sa atong kaigsuonan nga padayon lang tag hatag ginagmay o dinagko para niining maong proyekto. Ang Ginoo manaa kaninyo Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.